Dili sigurado ang COMELEC sa Davao Region kung pwede bang makalansar si Davao City Mayor Rodrigo Duterte isip substitute candidate pagka-presidente. Si COMELEC Davao Deputy Director Marlon Casquejo mingon nga si Duterte milansar pagka-mayor sa Davao City ubos sa partidong hugpong sa taong lungsod. Ang kandidato nga posibleng substitutan ni Duterte kung modesisyon man gyud gani siyang modagan milansar ubos sa partido PDP Laban. Bisan og miyembro si Duterte sa PDP Laban, usa lang gyud ang partido nga iyang piliun o kinahanglan siyang mohawa sa usa bisan lokal pa kini nga grupo. Sa December 10 na ang deadline sa mga substitution candidates sa pag-file sa ilang certificates of candidacy.